para sa mga nanagdali. Unahon ako sa boys nato mga boys sa atong kinabuhi or sa atong mga gipangandoy sa kinabuhi. Syempre ganahan ta nga makaangkon tagbutan, ganahan tag kanang maasawa or mauyab nato nga butan yun ana, then basta kanang ang maayo. Muna itong timan-an nga once nang nangandoy tawag ingon ana, dili nato dali-dali nga makuha, dili nato diha dayon makuha nato ang atong gipangayo sa Ginoo. Kay once man gud dili pa kahugot og pagtuo sa Ginoo, magkaingon-ingon imong kinabuhi og hatagan ka sa wala nimong gipangayo, hatagan ka sa mga butang nga imbis dili nimo ganahan tungod kay gadali. Ato mga boys kinahanglan ta nga pasensya, kinahanglan tag pasensya. Kay once man gud gadali ta, maabot ta sa point nga madisgrasya. Unsa nga disgrasya? Kanang maangko na to ang dili mao, nga dili day para sa ato. So para na to kinahanglan ta maghulat sa saktong panahon. Tungod kay ang Ginoo mohatag kung mangayo lang ka. Pero dili niya ihatag ang dili para nimo. Dili niya ihatag sa mga dili pa panahon, sa dili pa panahon. Pero kung mangayo ka sa Ginoo, kinahanglan lang ka ang maghulat. Kinahanglan lang ta nga maghulat tungod kay love man ta ni Lord. Gigugma man ta sa Ginoo. So, ano na, nga mangayo ta sa Ginoo, maampo ta. Ano na, dili lang ta magdali kay once man gud magdali ta, magkaingon-ingon. Para sa mga girls, mao ra gyapon sa akong giingon nga dili ta magdali tungod kay ang kaibog naa, pero unsa naman ang kaibog kung dili mao or wa nimo na gipangandoy nga batasan nga magkaingon-ingon ka. So pangayo sa Ginoo, isalig sa Ginoo kung unsay imong gipangayo, unsang klase sa laki imong gipangayo. Tungod kay kung ang Dios mohatag, dili ka magkaingon-ingon, dili ka magka problema sa kaulahian tungod kay perfect man ang iyang gihatag. So para nato dili ta magdali, laki ug bayi. So kitang tanan kinahanglan ta maghulat sa saktong panahon tungod kay ang Dios mohatag sa saktong tao para nato kung maghulat lang ta sa saktong panahon. So moro to, God bless.